No, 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 Asa ka ba no. nga? Ano ba nga? Okay. No, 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 no. Ikaw. Up. Kaya lang. Pili ka dire kung asa ka nga bangag. Alay, si Kaduha. Ha? Kaduha. Kung mataganan nimo, kuha kag 20. Ah. Ha? Ah. Hindi mo mataganan. Bola lang yan. Kau Lusito. Oh, may isa gyud. Oh. Ha? Pili na, asa dire. Kini, kuha, kini. Ade mo ha. Ah. Sige, itusok. Sige na ha? Kopi. Wag maite. Karawang. Pila ka ba ito, lo? Pat. Bata ka bangag. Magsipilo ka ha. Dilaw na ipin mo. Asa nga bangag? Diha. Sige. Sundog gas ko mo. Ito na si Muton. Wala ka ba? Igupon. Na. Wala. Unsa na? Aslam, limusito. Unsa na? Ito pala. Tubig. Ah, sa 20. Thank you. Tabang ko niya ko ha. Asa nga bangag? Bilis ay. Ito, sorry. Diha ka. Sige. Katulog. Idot yun. Up. Isa. Unsa na? Juice. Unsa nga Diyos? Unsa nga Diyos? Ala. 1, Lemon juice. 2, dili. 3, kahit naman na. 4, Mingo Five. juice. Linggo Diyos, wala. Wala na. Mali. Buko Diyos. Ay, Sorry. So, kami sa Limonsito. ha? Ano yung pinili? Ang Limonsito. Pagkita sa kuwan ko. Kira? Dali lang ha. Oh. Maglinis ako. Sige. Dili ya, asa ka ba nga? Merong mga... Sige. Na, ako na. Isa. Isa na. Isa na. Isa na, yung tingog, isa. Pura mag... Ban? Isa. Tubig? Ha? Dili. Isa na. Wala na to siya pa rin. Ilan pa na to? 1, 2, Tubig nga na 3, 4, 5. Tara, limon. Pineapple juice. Wala may igual. Isa ka mo? Dali lang. Sap. Dali lang. Dali lang. Loling formal. Dali lang. Magsipilo ka ha. Dilaw na ipin mo. Sa. Dali lang ha. Ulit to kay. Mabot lang. Kaluis Asa nga ba nga? Asa nga ba nga? No, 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 no. Oh, ay, wait ka. Kaya po. Asa nga ba nga? Lagi po. No, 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 no. Wala tulong. Wala tulong. Ay, lang. Tusok mo. Okay. Go, higop. Higop na. Higop. No, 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 no.
na yun. Tuyo! Tama! Kaya yung istro. Yung 20. Dito na mo, gato mo na. Dari ko primero. Ya ka? Sige. Unsa? Pinapa. Unsa ka, Fran? Unsa ka, Fran? Nagoya. Dili. Yusito. Yusito. Pamili ta tayo ngikon. Nagoya po. Ano nga, pinapa. Ah. Dali sa katulong. Oh, yeah. Yun, yun. Unsa? Pinapa. Sinabang sa brand. Pamili. Oh, kung 20. Kuya eh! Ikaw ang presto! Ikaw ang kinapa! Siya ang kinapa na tulyawan! Ay, sakitan nyo, pinapa. Sige! Pili, asang bangan! Kaya tinugasoy, kaya ba makabalin na po ka? Diha! Sige! Yung ako gusto mo ng kuryente. Unsa? Na. Malasa kayo mo sir! Unsa? Malasa! One, Wala nga man. 3, 4, 5, wala na! Sito, Kusito! Ay, ikaw na po. Yung musito na ko pahingon doon. Ay, mag-inis ko bala! Sige, go! Piling pa nga! Piling ka pa nga! Malaso na dito. Sige, kayo! Unsa? Pinapa, Unsa? pa. No. Milo? Ah, 20! Ikaw na yun. Sorry lang. Excited pa kay Kaloy? Bola lang yan. Excited kay Loloy. Ipiw niya kay Baso magpupili siya. Sige, ikaw. Ah, pili. Pili. Oh. Ikaw na. Dapat ikaw na. Ini Ha? Oo. No. Sige, laro kayo. Laro kayo. Ikaw na, Loy. Unsa? Ikaw na. Sintan mo! Sinamos. Sige. Mami, una. 1, 2, 3, 4, 5. Ada iko 5. Sige. Oh, sige. Ikaw. Isa. Milo. Oh, 20. Ay, salamat. Main mo. Kaduha na yung Milo na ko. Kaduha na. Ako tuyo, kaduhan ako. 1, 2, 3, 4. Sige. Isa. Ako siya man. 1. Tanduay. Oh, 20. 20 ha? Nagapay.
Ay, ikaw na po siya. Ilo na. Sito, wala. Sito. Ada ka pa dahil. Pwede may lumisito. Kami ba Sige. maintain mo lumisito? Utangan natin. Gapa sila. Tulo. Tuloy. Natulog. Balik ko sige. Kaya sa'yo. Sige na. Gusto ba sa'yo? Gusto, tinisi. Gusto. Gusto. Tinisi. Bola lang yan. Tinisi, gusto. Sige. Dinamos, oh. Kamutig yun. Siyaro, may kakatakaan. Kapi. Oo. Pwede. Magsipilo ka ha! Dilaw na ipin mo! Nakaligawas na sila masito. Pili. Asa ka bangag? Pili. Balik siya, oh. Sige, ikaw. Isa. Isa. 65, tanduay. Pwede. Tuloy na lang. Last game kaya lahit ako sa tula. Pili. Asa ka? Luwag ka. Luwag ka. Sige. Araw yun. Okay ka. Alin No. Asa ka ba nga? Ano ka nga? Okay. No. Ikaw.